Mga adlaw pag-usab maghandos. Lada sab gahog na sa atong tulamanon, mga balak ni Byron ni Bay Leprado. O karon, dili ta maglangay. Lada sab nga balak kapang rayna ang ako ihalad nganha kanini. Ani kina kong balak nga naguluhan, imong kamahalan sa akong paglakaw-lakaw. Imong kamahalan sa akong paglakaw-lakaw. Kamahalan samtang ako naglakaw-lakaw. Ang palibot akong gianinaw, ug sa ubang mga dalaga ako pitanaw, apan ang ilang kaanyag kanimo dili makalabaw. Imong kamahalan kanang mahamis nimong aping, daw aping ni Lula Piling, nga sa panahon sa iyang pagkadalagingging, daghang mga lalaki kaniya mo chancing, tungod kay ang mga lalaki kaniya aduna may feelings. Matuod daghang mga kalakinan nga nagkatag, sa mga kadalanan nagpasad, gani ang uban naglaag-laag, kung ugaling usa kanila imong ikahibalag, ayaw bayain taon og pailad, pagtuon gyud og pamalibad. Kini ang akong tambag, bantay ka ng imong kaanyag aron dili ka na masalsag. Imong kamahalan samtang ako nagkaon og saging, kalit lang may mibagting, niining mahigugmaon kong kasing-kasing, ang mga pulong daw na naging ting, nga nagkanayon, sana ikaw ay aking makapiling. Imong kamahalan niining kagabhion, pamatia kining akong mga pulong, nga nagkanayon ug nag-ingon, nga bisan ang dagat ug lalom, kinikaya kong salomon, ikaw pa kaha nga dili ko kayang mahalon, nga kanang imong katahom, walay mga dalaga nga kanimo makatupong. Imong kamahalan, kining gugma ko kanimo, ako na lang untang titigan, nining halapad kong dughan, apan karon akong gibandilyo sa imong atubangan, aron imong masayran, nga kining gugma ko kanimo way katapusan, apan aduna kini utlanan, tungod kay aduna naman ko'y asawang gikauban. Busa ni ining maanindot ang kagabhion o gabi, ako na lamay mo pauli, o dito sa balay akong ipanabi, ngang imong kaanyag makadani, mo hinungdan nga nag-away ang mga lalaki, nga niining maong barangay sila na maili. Aw kapaghandos, mao kadto ang akong balak nga naguluhan. Imong kamahalan samtang ako naglakaw-lakaw. Ako Osbon, balak nga naguluhan, imong kamahalan samtang ako naglakaw-lakaw. Hangtod sa sunod higayon sa itong paraguman, sa itong talamanon, mga balag ni Byron ni Bay Leprado. Kini na lang ang inyong alagad mingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o may adlaw pag-usab ka na itong tanan. Bye-bye!